May adlaw mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Okay, karon di ay adlaw sa mga tatay, mga daddy, papa niya, lolo, ano ba. I hope nga magmali pa yun ta sa pag-celebrate sa Father's Day diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga ang matang pamilya nagsinabtanay, nagkahiusa sa pag-celebrate sa Father's Day diri sa lungsod sa Matalom. Unya siguro karon nga time ang pag-banding sa matag pamilya diri sa lungsod sa Matalom, magtagay-tagay, mag-istorya, mag-inom, magligo-ligo. Nga kanang I hope nga kuan atong gigamiton nga time pagbanding-banding sa atong mga pamilya diri sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Father's Day sa tanang tatay diri sa lungsod sa Matalom, o more powers og mabuhay ang tanang tatay diri sa lungsod sa Matalom.